Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. Ako na pud ni simrang hilin. Karon di ay damis basak sa kuan, basak maning tatay. Trabaho man isang manghod, Gabriel. Da kaning basaka, business among silingan. Da minus man lagi kay na pizangaw. Ang mananap. Ang sayang nga manugdi hipuson. Diyan naging si Manas Gabriel ni pahipusan nagbid, di na mo hipos da. Da malagi san dilito. Mo pahipuson. Mamo naman din makalugaw. Kay tulo naman ni kaluwang, tulo na ba nilong? Arang labo nga man kay nang mananap kay di lagi di matubang ni Gabriel kay grabing bisiha lazo ra pud ni ila. Hagdawon ni namo ron naginuton. Kita laman taon kay labo nga pay init. Tabangan sa nila mag-abis karon, das along na. Nagninja. Karon na din sa makasuway abis kay may abis sa Cortez. O di mo sa Alicia, abis si Daron. Nya pag-iil kan pa sig tiniil, kay di man ni pwede kresiren kay gamay raman. Igura ni bayad sa kresir og mga abang mig kresir mo nang daginuto naman tiniilon. Tulo raman ni kahon. Kinahinajag hagdaw ilong dia, damay darian dito una. Pahit along. Muna naman kuan, katilaw tag humay nga di kinilo. Humay nga nilubok. Grabe to patay lusong. Kay sayang. Nandiyo dito maglubok. Apa pagaling kita Nalimuton. Gabaan ta, ang nagbida ni di naman mohipos kay minus man ja ngana di ay. Basta kay ginaka ito. Kay gabaan ko no, basta kay mabuta. Di man may ngalining mga kuana di man ko mamili trabaho. Mga may tanong kuan di naman balikon. Oh, ni resulta. Kagi atiman pa ni kauna dagko man ganig abot sa una. Sa tay pa. Kami pa mo batok rig kamot sa una. Mabot gabaan. Ya. Linta dani. Na mo tubig. Oh, bay tubig. Dito ba nagkuan? Bukan aku sarap nila nga anihon na. Igulin doon sa ako. Ganit na sa ako, ganit na nagpasin ha. Tama sa video nga. Pagaba ang bigit puson, sagdan mo nila puro mana. Na. A few moments later. Aluin na.
na sa duha tulo sa duha tulo upat lima unom din ni kaluwang pero ani unod din uban hurot na spidangaw mo nang daginuton na laman kay gabaan sa tagdi at daginuton na ito ba ko agi unsa A few moments later. ay sa mi daris kuan ta pasag sang manghod katong giblagan ito yung promise sa una pa mamay da please basak pero kaning lugar ha dani mo na yung gibadan sa una dalhin mo na taon sa Zilito Herlin din hinigi panganak daling lugar ha kani daling pasaga dapit ingan nila itong pasag sa unas gagmay pa mga bata ingan nila pagkadak itong pasag sa unas sila pa gagmay nakaroon dahang manghod ya mo yung puso dani kuani wala ni kurinti nanestabok sa sapa naibabaw kamutihan asa silito muna roy na ato ni sabay maglagan ato ni magsad mo ulit daling matug isang mga sakop daning roy tos Manila muli itong sa mga sakop anhin po ito rin muli dani daling pasaga masig habat ito muli ang dito murag kaut ya dahil kung isang mansyon mamaning mansyon na gamang awgi kung anong promise ng unang doon sa promise saging mamani bayan sang manghod magdabag yan dito kaya ilang mga painit A few moments later. sa una alabanan sa una sa gagmay pag mga bata gagmay pa bago pa kong mga anak ano kung mga labas sa una parang sa paa ang labanan na sa una A few moments later. dinaginot danas bay gida ano laman ni yukon kay masing yung pag-uwan dia gisud sabay tabangan ni yukon jag kasi magiuk muna niya nanis bay yukon basa wa may naluoy kami na mas nanay dani kung wala sa dito ngunit kung naman sa una oo na wala gud na init ko ba ang biyo pilbay nawa nga nalong hindi ka kamao Lingigan ko, lingisan ko. langgis na dun kaluto ito na yun sa una niya wala mga tresi rin no biyo kan ra hag mo rin mga ginagdaw narinig das bay one pura stop na namin stop na gradyo mo A few moments later. palubgun tabangan sa tataod pabukbok nagbugas kay kuan sa gulog dinimugan tapay dahon tang giandam kay haw oy pahid Dito kanta. Man, guman bawo na ako. Pero why dati man? Guban sa lian nanay? Adoban ito kuya Angie ko. Tapag lubok. Tabag lubok. Tabag lubok. Sakto na tatawad. Di naman na bun. Last naman na. Kano na dito. Go.
pagaling. So, hindi mabingkas na sa una na ino. Kita na kami. Buto sa nagibingka mong kahagon. Gusto yung magbingka na sa mga bihuk-buk. Kaya kami tinusong di ay. Mga isra ba? Ha? Eh, yung burman lagi, isang ngiplagan. Ngayon ay. Nga tayo dito kung gano'n ang number, kung naman sa daw. Hindi ko itong kadik eh, hindi mo na kung paglang kadik. Matuwas. Kapit kami kamapod, bro. Kaya dyan, digmok na. Pula ramir pa ilang gisutan na to. Sa gulog. Mga barkadang Pedro, vlogger. Vlogger. Mo ilang gisutan from me. Ha? Imas Pedro mo ni magwang ni Rami, jaka ni pagkumangton. Dito sa mga ligo, dito sa pulbuna mo din ni. Paluwer ko na, mga laki. Kabang trabaho Pedro. Ano? Bagay ko sila. Di, followers ang Rami, tigtan na ba? Ano? A few moments later. Kaya nagkuhan gani ha, kakita mo siguro mo sa katong gibok-bok niya dito nga bugas, mauna ni gihalo na niya ang saging hinog. Wala ko nung kakabidyo gani pagbukbok sa hinog ug sa gihalo kay ang mga silingan nagpatugtog. Karon gani kalit-kalit na nagkuhan. Mauna ni kita naman tanza inig kaluto. Kay mo ni dinumagan katong humay nga bugas gibukbok. Muli nagdumag. Lisod ko magkuhan, mag-video kay sing patugtog ang mga manuwing silingan. Lisod na kadzog, dahang sounds. Di ko kabaw, di pa ko kabaw mo edit. Kaniya, katong binukbok nga bugas, ang gibukbok ni Along. Anang gibutos, karon pag ko nakaputos kay kuhan, dugay kadzog. Sounds nawa, nang silingan na patugtog. Kita naman tayo yung may nagkaroto kay balik sa ulit mga buntag. Umaga na may paitong buwad. Itaw kay saging na sa ugangan man, pa dumog. Kaya makapalit ng tiguang o kansil. Mangita pa mas mamakansil. Ani, saging dinumugan. A few moments later. Yan nagkuan, dinumugan, naluto na.